day schedule ako sa driving school di ay. Kalukat na gyud ko ani lisensya ani ba. Di nagiti kasakyan ani. Ibilin na sa tika ba ha. Kay mulukat sa kog lisensya. Balikan na tika unya. Yes, salamat. Naana jud ko sa opisina sa driving school. Kalukat na jud ko ani. Oy, good morning, sir. Nako ray appointment, sir. Oh, nakoy schedule nun karon akong driving school. Dali. Ari lang kang Gabriel, sir. Mo ni practice og drive. Biyanan ka mo? Sige. So, may buntag da, sir. Sa may ato. Striktuha po ning tawhana ay. Kabalong na ata diri kay mag-practice tag drive. Pangutan-on pag itag unsay ato. Naaday ko diri sir para mag-practice kog drive para makalukat sa kong lisensya. Lista lang yung mga ngalan sa logbook, sir. Sige. Taga-asa man ka, sir. Taga Sitio Impe, Purok Kuan, Jamaica. Pila may edad mo, sir? 15. Uy, dili na mahimo, sir. Ang makalukat lisensya ron 18 pa man. Gana po pangutana ning tawhana ay. Ayo ka bala ka sir, ako ray bahala mo basin giuhaw ra ka. Dili na mahimo, sir. Naabi na sa balaod, sir. Og sekretuan kon mo. Ako rin bahala nimo. Oh, nakakaro mo din yung tawhana di ha. Oh, sige sir, practicein ako sir para makalukat na ko sir. Ari-ari, sir. Tudluan tika unsay mga function ng motor. Ug magpaandar ka na nai-start. Di ka ganahan magpa-start, nai-crank. Pwede crank nimo. Nya ang suga dara. Mag signal light ka, darang signal light. Di magpadagan gani ka. Ay kalimte na may foot brake dia. Handbrake. Gana po tudlo ni tawhana ay. Ay ka bala ka sir, kabalo na ko na tanan sir. Ay lag kalimot sira. Ug magkambyada ka. Ay nahinay lang kag buhi god. Ayo ka bala ka na sir, basic ra kay na. Drivean mo itong baka sa mua. Ako lang say drive, sir. Observe lang, sir. Sakay lang nako. Sige. Mora dito sir. Ang ka-basic sir, lisod po man tong baka praktisan. Ika na po drive, sir. Observe lang kon mo, sir. Kun pa sakay. Oh, ibaking na daan sir. Salan po yung tawhana kablong ibayran. Ako ibaking, sir. Akong dadon na tong asada. Ay kalimot sa clutch sira og sa kambyada og sa brake kay mga bungi niya ta. Bang ando din tawhana nako isa ka balo kong service sa mga baka. Ayo ka bala ka sir, ako po'y bahala ni. Sakay na rin, sir. Sige. Hinahinay lang, sir. Ang mga bungi, mamputa. Hinahinay lang buhi sa clutch ba niya. Apply, gamay brake. Ayo alag timpla. Lago, lubag sa mga senador. Oh no! Piste gani tawhana. Di na ko ni papasaron ay mamatay na kan tawhana. Undangon eh. Sir, okay ra ka, sir.